Pagbisita ni Gov. Berto Uy ug unang ginang Belen Uy sa talungan sa Egbo sa Larayan, Dapitan City, nagpadasig sa mga mag-uma. Ang kinatibukang detalye sayro nato sa report ni Lori V. Cabilin. Sa kadaghang mipalit sa ilang produkto nga utanon nga talong, wala na gyud madala sa merkado sa mga mag-uuma sa Igbo Larayan Farmers Association ang una ug ikaduha nila nga abot. Mao kini ang mapasigarbuhon nga gibutyag sa mga miyembro sa nasangpit nga asosasyon kaniadtong Setyembre 25 ning tuiga atul sa ikatulo nilang harvest, diin kini giduyugan mismo nila Governor Roberto Uy uban sa iyang kapikas nga si Evelyn Tang Uy. Ang maong dulan usa ka ektarya nga gulayan sa Igbo nahimutang sa Purut Bougainvillea sa Barangay Larayan sa yuta nga gipanagiyahan sa pamilya ni Mrs. Rosario Empremiado Agan, usa ka retired teacher kinsa miyembro sab sa Igbo. Matud ni Mrs. Agan nga dugay-dugay na nga wala natikad ang maong luna tungod sa kakulian sa panahon. Akong ikalipay kay bisan na retired nako after my retiring sa akong teaching position, akong love mao ang pagpananom. So, open kayo ang akong heart sa pagdawat ni aning Igbo. Usa wala siya magduha-duha sa pag-uyon sa hangyo nga gamiton ang iyang yuta, ilabi na aron usab matabangan ang iyang mga kabarangay. Karon siya nagpasalamat nga nakita na nga malambuon ang ilang pagdawat sa maong programa. Salamat kanimo Governor Uy sa imong project. Diha na sa imong panultihon nag-ingon ka ang mag-uumang makugihon kinabuhing malambuon. So, thanks God nga naa ka ni ana. Well and good nga kami nidawat sa maong proyekto nga gusto namo gani nga kining makatawhan sa Larayan magkayusa na ang pagtinabangay. Samtang sa mensahe ni Governor Uy ang gipasalamatan si Mrs. Agan sa pagpagamit sa iyang yuta di nalingaw ug nahatagan og dugang kapanginabuhian ang mga miyembro sa asosasyon. Sumala sab ni unang ginang Belen Uy nga ang programa nga Igbo susama sa anak diin sa pagkakaroon gikinahanglan pang alimahan hangtod nga kini makabarog na sa iyang kaugalingon. Actually kaning Igbo murag baby na ako. Kay ingon pa nila napatas sa stage nga baby. Kinanglan pa siya alimahan, akatahan, aron madasig dayon hinay-hinay murag mo grow siya hantod sa murag maabot na siya grade 1 na. Kanang grade 1 siguro makatindog na, di ba? Na mo'y mga pundo sa inyong asosasyon. Hantod sa moabot mo grade 2, grade 3, grade 4, murag ni grow na gyud kayo. Gawa sa talong aduna sab tanom nga paliya ug pipino ang mga mag-uuma sa Igbo sa Barangay Larayan ug aduna pay umaabot nga tilapyahan ug bibihan. Magpabiling updated sa mga pinakaulayng kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agribalita, Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.